RMN Listen Ring Anodan Basket Edition. Ang sa'yo pangalan? Jeremy Mamali. Nako'y pangutana. Alas 6:30 hangtod alas 8 sa buntag sa mano-mano sa straight to the point kinsang anchor ang atoang madunggan. Si Anchorman John Duterte. Ayan, John Duterte mga kasama ang tuang ang tubag. Di ba nang sakto kayo? Of course, ato na dalit mga kasama ang kining atoang panudan. Ikaw ang ngalan ba unsa nga atoang dalang panudan karon? Dai bulad, kamatis, luya, tomato sauce, mantika, o bombay ahos. Ayan, di basta-basta. Iskabitsig Ang yun. iskabitsig yun. Dahang salamat sa DXDC o sa inyo ang duha, sir. Okay, salamat kayo mga mga kasama ang atuang maayohon nga atuang gihatag sa atuang mga kaigsunan nga nabino sa DXDC. Kawan to si Radyo Man ay Miginita, Radyo Man Joel Vray, Tatak RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition.